Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kasi natong ipadayon ang laing sumpay ning dramaha, o sa dili pa, ako na basahon na nagpipila nga nag-comment, si Len Segment, thank you sir. Katawaanan jud kayo ning drama ha, salamat kayo no, Len sabi katawaanan jud kayo, o kang Jovelyn Troy. Hi po DJ, thank you sa upload, always ko si paminaw og drama from Riyadh. Sir, salamat kayo no sa pagpaminaw, Jubilin, amping diha sa Riyadh. O kang Clayton Solve, nyay, salamat sa pag-shout out, Idol Dijalis, kanunay jud ko maminaw, God bless you always. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Clayton Slab. O kang Daniela Jin, first viewers and first comment, Abangers Hair, pa-shout out, Idol Jen Hair, OFW from HKUK. Salamat kayo no sa pagpaminaw, shout out Jen from HKUK. Salamat kayo sa pagpaminaw, o kang Lucky Vlog, ayos na nausab si Laila, minaw ta drama. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Lucky Vlog. Bueno, di ta maglangan niya ang sumpay ning sugilanon, Laila Libat, part 28. Bimbo! Ako ba, wag ako kasabot ni mo. Ngano wa man yung pugsabta si Layla? Ngano mo paabot ang kitag tulog ka adlaw? Tungod kay mo na akong gitagal ni Layla. Unsa? Huwag kinahanglan mo pauli siya sa ila. Inig ikatulog ka adlaw. Kundi siya gusto nga may tabo ni Rexon. Unsa? Mao ka na. Di na gino ko madawat ang gibuhat ni Rexon. Pag-traidor na ko, Pinos. Labaw na ko, Bimbo. Sa kadugay na sa among relasyon, unya mo sa oras ingon inyang among panagbuwag. Dako kinikinsulto na ako. Nga taga-squatter o grado pag ginayang gipuli na ako. Una-unaan ko na. Soon bihigala. Unya mo na yung buhaton ako. Iyang ilugon ang akong pangasaunon. Dili ug di gini na ko madawat, Pinos. Mas mosugot kong traidoran kong lain taon. Nung kang ang suod kong higala. Dili na nako madawat. Ay, salamat. Nabali na yun ang kwarto si Luisito. Naunsa naman taon ang akong taon, ma'am. Natuog naman na. Giatake siya, Tikoy. Oh, may tingali nga may pao si Dong Rickson o Glyda. Nini na itabo ni Sir, ma'am. Ayaw una. Paabuton una nato nga magmata si Luisito, Tikoy. Ang ako lang uliya kung dili na kana mo mata. Unsa? Digoy. Ayaw paghuna-huna ni Ana. Kining ako, pangagpas lang ni ma'am. Timan inang imong saad ako, ha? Nga walang iwanan. Ulagi, promise. Walang iwanan. Kana. Ay. Oo. Mana? Timpa. Ay, masakit, be. Baby. Daoy, ipahilot na lang ka no? O di ba, mapadoktor ba nung ka? Magkuha ko doktor, ha? Ayaw. Aray, kakusap mo sa di mo manggunit itong kamot. Uy, Rickson. Layla, isaan ako. Dili na nimo ablihan ang gate. Layla? Aw, lagi, pero, aw niya. Sama na ito na mo samad. Mawara na. Mawara niya. Ay, gusto. Mangukay ko tambal sa kusina. Mura doon naman ito'y kabinet dito nga. Wala ko maabli. Ayaw na paglakaw. Ha? Hilutang akong ubi. Sakit kayo. Hala. Sakit mo, oh? Masig na high blood ka. Mitaas mo dugo. Ikaw ko kasuntok, good. Di ko high blood, eh. Hilutan lang kay sakit. Okay. May ako lang hinay-kilot, ha? Di lang ako iabutin ni sa imong kilay kay may samad man. Hay. Namansahan good ni Bimbo imo naong da. Ay, nasigig tabi, good. Hilutan lang akong Okay. Kana. Rexon? Kanang,
Unsa naman ta? Unsa ta? Kitang duha ba? Ikaw ug ako. Unsa naman ta? Kaduha nang yung pangutana. Kita ba? Sabay itong relasyon. Dali, be. Ay, hoy, hala ha? Ikaw ha, naana da ka dahin di ha? Mura kag komi, bunlot dahin pirmi. Di ba? Imo nang sa kunang gigunitan ako naong. Hagka na sa kunimo no? No. O sa may kasulti mo sa akong kiss, ha? Kuan. Kanang... Gihagkan gid lagi kunimo. Nganong gihagkan man ti ka? Kay ganahan kang muhawk. Kay lalaki ka o babae ko. Ah, kadaghan na ti kahagki? Walang gipong kakagets? Unsa may ako mag-gets? Sulti na lang good. Okay. Klaruho ni nato. Uyab na ta. Kasabot ka? Uyab? As in, kaya tinuod na cute? Dugay na magudang uyab good. Walang sa imong buot. Ha? Pag sure, uy. Laila, kung mahag ka na gani kag lalaki, uyab na nanimo ang maong lalaki. Mikis raman ka na ako kay kung ganahan ka mo kiss. Pahimus ba? Di ko mag-iisoy kung di ko ganahan sa usa ka babae, Laila. Nes Venus, ikis man ka, kay uyab man mo, ganahan sab ka. Sawa ka pa mawabot sa kong kinabuhi. O, ikis ko niya. Pero sa dihang... Laila, ano ko paghiskot anang naing tao? Okay? Uyab na ta. Laila, kung mahag ka na gani kag lalaki, uyab na nanimo ang maong lalaki. Mikis raman ka na ako kay kung ganahan ka mo kiss. Pahimus ba? Di ko mag-iisoy kung di ko ganahan sa usa ka babae, Laila. Nes Venus, ikis man ka, kay uyab man mo, ganahan sab ka. Sawa ka pa mawabot sa kong kinabuhi. O, ikis ko niya. Pero sa dihang... Laila, ano ko paghiskot anang naing tao? Okay? Uyab na ta. Uy! Kung mahag ka na gani kag lalaki, uyab na nanimo ang maong lalaki. Mikis raman ka na ako kay kung ganahan ka mo kiss. Pahimus ba? Di ko mag-iisoy kung di ko ganahan sa usa ka babae, Laila. Nes Venus, ikis man ka, kay uyab man mo, ganahan sab ka. Sawa ka pa mawabot sa kong kinabuhi. O, ikis ko niya. Pero sa dihang... Laila, ano ko paghiskot anang naing tao? Okay? Uyab na ta. Uy! Oh, nganong mediyong nam sa imong mata diha? Naluon na sa kaniya? Kuan. Natural man tingali ng maluoy ko kay buotan ba siya? Sa una. Unsa man ka? Gusto ka magselos ko? Ay, lagod ka selos good. Unsam sa ka, oy? Dibi ako na namay na seluso. Ay pagbuot good. Sige na, be. Padayon ang paghilot sa kong agtang. Pero Rickson, huy, paminaw ba? Mahog na ta ani nga way kasing-kasing. Mahog na ta kita'y kontrabida ani kay kita gud ay may biya nila. Mahog tang kontrabida kung may padayon ta sa pagpakasal nila. Unya, dili sila ang tinuod na tong gimahal. Aw, tuod sab no. Pero, Ay na pero diha good. Basta, uyab na ta. Ugwa na ibawi ay. tininood na yun na ha. Wala na joke-joke. Di man tingali ako magsi-joke-joke sa kinabuhi, Laila. Ikaw man tingali. Aw, ha? Busa, seryosuhan ang atong relasyon, ha? Aron, di ka makulating. Kalain. Hoy, kung love ko ni mo, mula taday ka. Kalain ko daan na, nga love. Ikaw ba, no? Anong dunam yung kay ikatubag? Ang amin ang kulba. Dali. Hoy, so na, mamundot ay. Ay, ayaw pa. Usap ka, hoy. Ayaw paglunog-lugod, ha? Hay, ang gilok, Lugay hoy. natin kung nagbungot-lungot mo. Day! Hoy, mangisay. Kasi makatok, unsa man, in case man ka, tok mo na tikaw di. Unya na ko itukmod. Unya na. Dali, baby. Ba't ka na? Ay, Rickson ba? Ay na. Hoy, paminaw sa. Kanang, nga nung lipay magkay ko. Kaya kita maging parison.
Nya, tika ka mo si Mang? Ha? Si Mang ba? Mausab ba? Basin ati-katig lang na imo ha. Kidi ka ganahan mo pa ka sa ni Venus? Layla, bago pa gani kong nag-ingon, nga dili ta maghiskot og laing tao? Gusto ko nga maghapi-hapi ta. Kanara. Basta gid ha. Di ka mausab ha. Kibaw ka, sigurado ko nga dili ko mausab. Oh, ikaw ang kuya nga mausab. Praning-praning na ba ka usahay? Hoy! Lamang ka kunimo. Anong anlan mo kunimo praning? Kanang imong kapraning, mo'y nakapainlove na ko. Aw, unsyan? Aw, magpraning-praning lang day ko ni Permi para mas mailap pa ka na ako. Ah, hilom ra. Tubian kay gada. Hoy! Basta ba? Aray, hugutaan na, oy. Hugutan ng kakusa, oy. Layla, Aray. magminyo ta. Ha? Nganong misigam na imong mata, ha? Magminyo? Oo, magminyo. Kita ang magpakasal. Wala, uy. Unya na lang katamagiskutan na minyo, uy. Kay... Ay, Rickson? Dili ta magbuwag bisag unsay may tapo, ha? Oo. Basta di ka mausap. Dili ko mausap nimo. Promise. Rickson? Oh. Ala. Talawagin si Nanawag. Oh, si Bimbo. Ha? Si Bimbo? Hello. Iuli na ko si Layla, Rickson. Ako siya. Sorry, Bimbo. Bawion ko na si Layla. So, bugtoon na yun mo sa hingpit ang atong panagigala. Mao ba, Rickson? Nahibaw ko nga sakit kini akong gibuhat, Bimbo. Pero suod tang managhigala. Ug nahibaw ka gyud nga akong idea nga panguyaban nimo si Layla. Ug ako na ning gibakwi. Uwahay ka na, Rickson. Dili mo na mahimong am-ama nga kung kalagot o kahiubos nimo. Tungod kay sa adlaw pagyud sa kong kasal, gikuha nimo si Layla. Bay, Bimbo. Karon pa ko magkatugkad sa tanan. Ikaw ang o sa kidnapper. Imo ning plano, di ba? Pasaylo ako, Bimbo. Mapasaylo talaga, Rickson, kung iuli nimo nako si Layla. Uwahi ka na sa Bimbo. O, Dili na ako mahimong iuli nimo si Layla. Sana kung sa... Pero ako ang tag-iya sa iyong kasing-kasing. Busa, ako siya, Bimbo. Ug muhangyo kong sabtan ni. kung dili mo iuli si Layla nako, isipon kikaw ng mortal kong kaaway, Rickson. Oh, Rickson? Unsa naman? Unsa magkisulting Bimbo gyud? wa. Unsay wa? Sa baka diha, oy. Kaklaro ato nga doon na siya gisulti. Layla, kung dako mang sa kining akong pagbawi nimo, gikan ni Bimbo. Andam kong mudawat sa silot nini. Hala, oy. Na-serious naman untaan ni, oy. Rickson, di ko ganahang mag-uol ka. Nga maglagot sila nimo tungod na ako. Labaw na nga di ko ganahang nga mag-away mo sa Bimbo. Di ko ganahan na, oy. Dili ta makabuot sa mahitabo sa umaabot, Layla. Pero, wa ka mahadlok ni Bimbo? Wa. Usa ba? Muna na ni mabuhat ni mo, manghagis? Murag bubuto akong utok sa kalagot kang Rickson Pinos. Kinahanglang kuhaon gini mo katong Layla. Pabayra to siya sa elsa ni mo. Yabog siyang dako. Siya ginagnadag di malas ako kinabuhi, Bimbo. Ayaw ka pala ka, Pinos. Kuhaon ko yun si Layla, bisa no siya metabo. Kinahanglang makiksulti ta ni Tito Luisito ini. Tara, mga tuta sa ila. Siya ay atong papablimahon sa binuhata ni Rickson. Mona, bahala nagmatiwas tong tiguanga. Nasukog gid si Bimbo na ko. Rickson? Ay, juice, oh. Nagkutaw ko para mabugnaw imong utok. Ah, salamat. Mao na ni Ron. Na problema ka na noong Bimbo. Magilty na gyud tag samot ani. Dili ko guilty, Layla. O gano di man ka makonsensya sa tong gibuhat nila? Tuod ginahibaw ko.
nahibaw ko sa giapas ni Bimbo sa pagpakasal nimo. Ha? Ang katigayunan nga imong masunod ang giapas ni Bimbo. Unsa? Tinuod ka? Nag-apas siya sa akong masunod ni Papa Luisito? Mauna, kay kung mahimo na nimo siyang bana, posible nga siya ang mukontrol sa pagpadagan sa kumpanya uban nimo. Hala no? May ikumpisal ko ni mo, Layla. Ni? Pari na ko nga mang pisal man kanako. Doon ako sikreto nga isulti nimo. Kung paano sa taan ng sikreto, eh? Unsa man na? Ang rason nga si Bimbo ang gitupo na ko nimo sa sinugdanan. Tungod kay Kay unsa? kay kung mahimunan mo siyang bana, o mudako ng iyang ranggo, tabangan gyapon ko niya nga magpabilin sa kumpanya. Ha? O buang ko nga naghuna-huna ana. Ay buang yun ka. Ha? Wani mo huna-huna, nga kung magkugi lang kasi mong trabaho, mahimo ra ka mo uminto. Samtang buhi pa sa Papa Luisito. Mo na ka na ang akong plano. Magtinarong ako sa akong trabaho, Layla. Okay. Kung maminto ka, mag-share ko ni mo, ha? Sige na, sir. Imna na imong juice. Kay mawa ng bugnaw, ana. Ano ba? Hala, uy. Manya kung gusto, mo smile ka. Kaingon pa ni mama, kakon mo smile ka, mo smile sa ng tibo kalibutan. Pero kung mag-uol ka, ana, ikaw rin mag-uol. Dali ra. Hoy! Ikaw ha! Mga wait din ka da. Nanasa ka na mo pangharas na ako. Judohon ta karon. Ano? Makahimo di ka judo na ko. Ano kung dili kod? Yeah! Aray! Ala, sorry. Ala, nalimot ko. Ay, ala, sorry, oy. Ikaw, manggod. Umasalit kay buot, oy. Layla. Oo. Nalipong mo. Nalipong ka? Hoy! Riksan! Ay, kamangtasan niyo, oy. Ay, kuyap-kuyap niya, oy, Riksan. Ala, ngano maka, oy. Riksan, ngano gikuyapan, magagalit. Gamay naman to pagka-judo, oy. Son, sa may gibate, ha. Rikson ay pagmata, oy. Mata ba? Rikson. Agi ko, aron, maulian ko. Ay, mong kaka. Ikaw, ha? Katon sa kagbinuang da. Kakuya po na biya ko sa kakol madre. Agi lagi ko. Agi ko ba? Bugat biya ko, ha? Ang imo piang ba? Aw, wala na. Madarag utong eh. Sa, ikaw lay, mudat ko. Hoy, kalain na. Kinakuha rin, maulian ko. Sige Ikaw na. pa. Time pa, ha? Niasam ko nung kumukis, be. Ikaw. Una na ko hagkan ang aktang. Unya ang ilong. Unya ang dughan. Hindi na mahimong lagtawan ang lips eh. Layla. Ay, tukmod na ka. Tukmod na ka, ha? Ay, sige na. Kalain. Distansya na ako, be. Bida eh. Kay, mahinay ka na ulit eh. Sama di, ay. Kalain sa tao. Manggigil man. Wa pala kung bisaan ni Tito Luisito ay. Taga manggid ka ba? Ayun, sige, tingsi di ay. Kay, matinta ko ni mo. Palayo na gamay ba? Kalain. Kanang, di ko makasimot mo. Palayo. Ginuhamot ko. Hagwa ako. Kimpalayo ko. Ay! Kaya tag rin. That maybe, baby, maybe you love me. Digoy, pagdali na diya kay mamalik na ta sa ospital. Ni ano bitaw ko, ma'am? Niya, nagdala kong inisan akong purol. Ako maghay mo bantay dito. Nagdalang kong purol. Digoy, may nurse nga mo bantay. Pero kinahanglang na ata sa sod para makamonitor ta sa kaibtang ni Luisito. May tao sa gate. So siya kay may kuhaon pa ko sa kwarto. Yes, ma'am. Sige, ako'y abli. Kinsabay, aro ay, do, bebe, so gado, kayo suba ni mo do, ha?
Magigsulti mi ni Tito Luisito. Di na gyud mo magduwag, kanang kamong di na mo magbuwag duha. Sakit-sakit na. Samog-samog na sa kang ngiw-ngiw. Gusto gid ka mahungawan sa akong kalagot ni Rexon og Laila Tigawang? Ha? Akong bukan. Ayaw lagi. Basta ka Tigawang ako! Manigpo ka! Gikumog magani ni mo. Sigbusan ko. Kahibaw na yun kang marigpuay ko. Mamugno pa yun ka. At tubang na ko, Digoy? At tubang na ko. Dali! Kagunod ka na ko. Magpasigpo sa do, Bimbo. Sigpo? Na sigpo ay. Mayra! Naunsa mong do. Mura mo mong nademonyuhan. Naunsa mo. Kinahanglang tambagan ni Tito Luisito si Laila. Nga mo padayos pagpakasal lago. Kundi siya gustong maggubot ang tanan. Bimbo, kalma lang. Dili mahitabog mo kalma mi tita. Gitraidoran mi ni Laila og Rexon. Pabalikan niyo si Rexon og Laila din eh. Kundi mo gustong muulbo ang kagubot atong tanan. Ayaw ng taon po buha ang imong kaspa din eh, do, Bimbo. Ha? Ayaw. Bimbo, dili masulbad ang inyong problema ni Rexon kung gamitan nimo sa kasuko. Mauna dong. Dili ka makapanguna-una og tarong, ana. Ha? Gubot na nga kung una-una. Ug di ko mahimutang kundi mabalik na ko si Laila. Hilas kim pagagnaong galibat. Mura ni siya nagkatag-iya ni Rexon. Wa na tayo mahimo, ana, no? O si Mama Himo Tigawang. Dako mig mahimo arong gubto ng kinabuhi. Muhangyo lang ko ninyo, Venus. Bimbo, ayawtan mo pagkagubot karon kay tuwa pa sa ospital si Luisito. Usa? Tuwa sa ospital si Tito Luisito? Mao ka na, Dudong, Bimbo. Ato na nag-espito ang atong agaon, ha? Hay ma siya ospitala. Nganong nangutan naman kang ngiw-ngiw? Imong tiwasan? Hilom ra gud Tigawang. Hilom, ngiw-ngiw. Animal ka gid. Venus! Naunsa ka man? Isang pa nimo si Digoy. Wa kay tawod, ha? Ma'am, sakit. Digoy. Saba oy. Kanang Tigawang nga dili na ang tahoron. Kay bastos na bugal-bugalon. Alright, ma'am. Murag nahiwi akong liog. Venus, kung kasamok lang inyong dadon sa bahay, hala, sige, panglakaw ka mo, kamong duha si Bimbo. Mubiya mi din tita. Pero tambagi yun din si Rexon nga iuli na ko si Laila. Kung sa pagtuon yung Laila, sinilas nga pwedeng iuli. O sa mga! Masunto ka! Bimbo! O sige, suntok ka na, Bimbo. Ha? Panglakaw na lagi mong duha. Ayun ni si Laila. Huwag naman mabalik sa sala. Magluto naman kung siya. Ako na siyang susihon sa kusina. Kung naunsa na ni siya. Mingaw man. Huwag may saba-saba sa kusina. Umutlag pagkaon. Uy! Nakita naman din siya. Giling niya yung bangko. Naluko lang ang uway. Naluko ang usmal di itay. Ako na siyang alsahon. O ibutang sa kwarto. Lila. Asahon ta ka paingon sa kwarto, ha? DJ Relax Relax. Nihinanog jug mayo na. Bukat-bukat man siya siya. Oops. Nini yata. Leila? Hagok mo na siya. Bimoon sa man. Magsige na lang tag-inom ini.
Di na lang ta mulihok. Ayaw na pagtingong di, Abinos. Gusto kong magunahon na pa. Hala, yun sa pamihuna-hunao ni mo. Balikaw na to sila sa South. Kuhaa sa pinugos nga paagi si Layla. Bilay ka makailan, Layla. Di na ni mo madag bunlot diha-diha, Abinos. Busa, mangita tagpaagi. Unsaon nga magkuha sa sinigurong paagi. Pero di na kinahalang puson siya. Ipahilo na ate ka ha, Layla. Dali. Okay. Thank you. Oh, uy! Nagmatali ka? Uy. Ikasaan na ni mo eh. Nga nang napaalsa man ka na ko. Angang, wa mo kusukad ka sa wayang gialsa kong tao. Suwayan sa ko. Nindot man di ay. Si Patag gini mo eh, Layla. Dako gigag bayranan ako aron. Sa bayranan ba? Kayungit ka lang da. Dako kag bayranan. Unsa man? Disgrasya na kita ako ini. Dali. Ay, hoy, hello. Sorry. Da. Wag kang gunit. Ha? Sorry. Wag kang Okay, gunit. panihapon ha. Nya, imo kong idagandagan. Oh? Bantay na ka. Oy. Nagkadako na ginang imong bayranan ako. Usa ka minutos nga kiss. Ha? Mo na imong bayan. Oy, kiss. Wag yung tao. Wag taon. Karon ka. Hay! Sorry, Rickson! Ingot biya ka ha! Budagan ko basta may dautan ka una-una! Bahala na ni. Si Bala! Minyo na bitaw ta. Sabi di ay! Ayun! Madalag ayaw, ha? Madalag ayaw? Ikaw ba? Ihagit ako nimo, ha? Madalag ayaw. Ay, lagi! Bantay ka papado! Hey! May nanawag na sa... Rickson! Tubagan ng cellphone ni mo eh! Dili na. Ay, naglabdi. Hoy! Tanawan lang kung kinsa na nanawag. Sa mga ka-uy. Labis bati ay. Okay. Hindi na! Ay, nako. Awa lang, kinsa nanawag. Uy! Kinsa ba na nanawag? Kurat man ka. Si Tita Teresita man ang nanawag. Tubag ka! Dili! Hello? Tita? Rexon, kaning kamot nga makapauli mo. Kay niya sa ospital si Tito ni mo Luisito. Unsa? Naglisod na siya. Unsa? Tita. Mamauli mi. Lahos na lang una sa bahay. Una mo maari sa ospital. Ipakuha talang mo ni Digoy. Tita. Bye. Rickson? O sinitabo? Si Tita Teresita nanawag no? Unya? Kinahanglan mamauli kita, Layla. Kay tuwa sa ospital si Tito Luisito. Unsa? Bimbo, oy saan mo man mo paghuna ko ng ugong sa atong buhaton kung magsige na kag-inom diha? Ay lang kong dali, Abinos. Kinahanglan mo balik na ko si Layla sa iyang kaugalingong kabubuton. Pero unsaon man na ha? In love naman ko na ang panuway kang Rexon. Iyan na yung giilob si Rexon ako. Balik siya na. Balik si Layla. Ay siya gustong maggubuti. Unsa pa ba yung gihuwat? Gubta na lang ilang kinabuhi aron mo balik siya. Rickson, naon sa mga si Papa Luisito, no? Ambot, Layla. Wala ko mangutana, pero naglisod siya. Kana ang gisulti ni Tita. Rickson, nadlo ko. Ayaw ka, Hadlok. Dili pa mamatay si Tito. Pero gikulbaan kong maayo. Nga nagipahunan ni mga sakyanan? Layla, isaan ako. Nga bisan unsay mahitabo. Dili gid ko nimo biyaan. Nahibaw ko nga adunay kausaban sa tanan kun mamatay na si Tito Luisito. Rickson, bahala na kung sa'y mahitabo. Mag-inunungay kita. Kana lang ang gusto kong isaan mo na ko. Dili gid mo padasa bisan unsa nga ihulga ni Bimbo nimo. Kama? Ha? Nasuko na si Bimbo nako. Og nahibaw ko nga dili siya mohunong hangtod nga makuha kani nga gikan ako. Unsa? Dili sila mahimo, oy. Layla,
Wa ka pa makaila ni Bimbo. Gikan siya sa rehab. Ug maldito kay siya sa una. Sa unang panahon. Nabutan na siya sa dihang nakatrabaho siya sa kumpanya sa imong amahan. Ubos sa tabang sa iyang iyaan. Mao ba? Basta. Dili siya makapugos na ako kumingon kung dili na ko niya. Kinahanglan mahibaw na si Papa Luisito nimo. Sa tinuod, bahin na tong duha. Orexon, kinahanglan wa ta itago ni Papa Luisito. Bibo na unsa ka? Ngano kalit kami katawa? May paagi na kong naunaunaan, Pinos. Unsa man na? Ipadagit ni Mas Laila? Dili. Makigtigi ko ni Rickson sa trabaho. Unsa? Nahibaw ko. Nga floating si Rickson sa kumpanya ni Tito Luisito. Ang nakapugong lang siyang pagkapapa, maura ang iyang pagkaparyente ni Tito Luisito. Unsa bot mong ipasabot? Kinahanglang lupigon ko siya sa trabaho. Pangitaan ko siya sa permi. Mao ba? O kung magkalisod-lisod na siya, unsa may resulta? Oh, ikaw na mo hagad niya. Nga mo balhin sa inyong kompanya. Dali, Leila. Mag-ilis na ta. Orexon. Uy! Uy, Hala! Sir Diggs! Ni ana de ni gwapa. Ay, salamat. Oh, kumusta na bang inyong kinabuhi? Una na bunga? Ha? Saan mo na kumidyahan, Digoy? Bitaw, Sir Diggs. Unsa naman si Papa? Naunsa naman siya? Na. Kalit lang siyang giatake, uy. Uli gida sa ospital. May na kayo natabang pa sa mga doktor. Ay, mato na ta sa ospital, Rickson, uy. Mag-ilis na ta, Leila. Sige, pagdali mo. Kay gagdina na ito nagpaabot si Tita Teresita Nidia. Noon sa manin si Luisito. Nagsikira man siya katog. Oh, mayon ta kung makamata na siya. Nurse? Hello, tita. Oh, Kumusta naman si Tito Luisito, tita? Bimbo. Venus. Ayaw inton mo paghimo kagupot din sa kwarto ni Tito Luisito ninyo. Ayaw ka bala ka, tita. Dili mo sabihin kung anak ka bastos ba? Nga, anihin na lagi magwala din sa ospital? Gusto namin makakita sa sitwasyon ni Tito Luisito, tita. Kadiyot. Oh. Hello. Tita, niya na Miss Bay. Kisam na imong gitubag, tita. Ganong misigam ng imong mga mata. Ha, tita? Hello, tita? Nganong dili magamutubag? Rexon, pahuway lang una mo diya sa bahay. Si Rexon na? Pero, Nauli na sila? ngano man, tita? Basta, pahuway lang una mo diya. Tawgan ta mo kung mo mata na si Tito Luisito nimo. Oh, ha? Sige, bye. Nauli na dahil sila. Og tuwa na sa inyo? Maayo. Kaya pauli na ang traidor. Dali na, Pinos. Aha? Dali na! Bimbo, kalma lang dong. Ayaw pagpadasi mong kasuko kang Rexon. Bimbo! Manawag ko sa bahay. Anong sa Miss Tita? Dili pa mo pa ito ospital? Nga naman? Papahuayon lang una ta din ko, no? Ha? Papahuwayon? Uy, nga ko taon? Unsa naman? Di pa tamang lakaw rong? Ha? Nanawag ba nga ko, ma'am? Kadiyot, ha? Hello, ma'am. Digoy, naapa ba mo sa bahay? Niya pa, ma'am?
Nga naman ta, mura magkagahilakon diha na unsa man ka, ha? Digoy, ayaw o nagpaariya sa ospital sila si Rexon og Laila. Uy, nga naman. Diri si Bimbo og Venus, karon pa lang yun. Oho? Og nahibaw sila nga naulit na sila si Rexon niya sa bahay. Na, gubat na ni mahikay. Jerry, relax. Alerto ligid mi ini, ma'am. Alerto. Panrang ka mo diha sa bahay. Ayaw nag-iabot sila si Rexon og Bimbo. Oo, okay kayo, ma'am. Okay kayo. Matuma rin imong mandong. Ako lang unay bahala ni Luisito diri sa ospital. Bye. Oh, sige, ma'am. Bye. Digoy? Sir Diggs, usap to gisulti ni tita sa phone, ha? Paminaw mo. Dahil, ugdong, paminaw, ha? Ah, Di lang una mo patuon sa ospital. Kay dito sila si Bimbo ug Venus. Wa ko mahadlok ni Bimbo ni Digoy. uy, Andam ko mga tubang uy, niya. uy, uy. Ay, ayaw na, para. Di mahimong karon ka magkikatuban ni Bimbo Rexon, uy, kay bunog pa ka. Pero, dili ko makalikay ni Bimbo hangtod sa hangtod, Layla. Kinahanglan atubangon ko ang kusa niya. Hala, no? Murag Romeo at Juliet na gina inyong love story, dong? Ha? Wa ko magkumidya no, Digoy. Kiring, patulan dong, Reson. Ato lang unang tumanon ang gusto ni tita, ha? Sa may ang gusto, Sir Diggs. Kuan, mangandado ta sa gate. Manirado ta. Ha? Ha? Diyan lang muna mo. Manirado ko. Ha? Alam no? Rexon, wala. Kontra na gid mas Bimbo. Aksyon sa tagabalaka ini. Wa ko mahadlok ni Layla. Ikaw ang akong gikadlukan. Naunsa? Nga madaka ni Bimbo. Ayaw kahadlok na ako, oy. Ako ang nahadlok kung unsaon kaniya. Mayo kay naghuna-huna na kas pagsong ni Rexon sa ila. Kay kakumuto na gigusnaw ni Layla, oy. Mayo kay tagas na akong kuko karon. Makatilaw gid siya sa akong kasuko. Ako ni Isina, Venus. Busa ayaw pasakitin si Layla. Unsa? Dili na mahimo ay Bimbo. Nangatol na ning akong kamot sa paglamparo tong Layla. Dili ni mo siya madaas sa pakusog. Oh? Sa pakauwaw? Labaw nang di ni mo siya madaan. Nga nung may hunong man ta? Kanaog, Unsa? Nga nung pakanaugan mo ko nimo? init kapag magkaguba ka sa kudiskarte. Paway na. Ako na'y bahalang mabalik si Rexon mo. Unsa? Kanaog na, Pero- Venus. Kanaog na. Relax ka lang niya. Akong diskarte lang una ang buhaton ta. Pauli sa inyo, og paabota ang akong tawag. Plano ni Bimbo. Okay na? Nalak na ako gate. Why mo abli kung doon ay magbaser, ha? Mangandam kong daan. Unsa may andam mo nimo, Sir Diggs? Magkuha ko pala sa luyo. Saan man mo pala, Nay? Ipala sa ngiw-ngiw kung ni Bimbo kung mo balik sila. Dali, andam ko pala. Palag yun. Dawi. Ay, naunsa naman nun tayo ni Rexon, oy. Makalabang na tayo ni Layla. Makalabang na tayo ni. Uy, si Bimbo na gid ron. Oh, si Venus. Dinhi ka lang. Akong susiyon sa gawas. Ay, ayaw, oy. Unsa mo pala nga ni Bimbo? Dili mahimo nga mo pakita nagkahadlok ni Bimbo, Layla. Kinahanglan ato siyang atubangon. Pero, Diyan lang ka. uban lang ko. Gahian mo, uy. Mas dili ko pa sakitan ni Bimbo Rexon. Sige. Pero, ari lang ka sa akong luyo, ha? Ayaw na aplihang gate. Taas bitaw na. Dili ta makita sa gawas. Kinahanglan may bawat akong kinsa nang naas gawas. Ah? Kinsa na? Ako! Bimbo! Unsay tuyo nimo? Ablihan po tayo, Rexon. Si Bimbo Rexon. Ayaw kini apliha. Bimbo, dili pa mahimo nga magkagubot ta karon. Tuwa sa ospital si Tito Luis ito. Huwag kayo na unang manggubot, Rexon. Oh, ha? Gusto lang ko mag-isulti kang Layla sa katapusang igayon. Unsa?
Uy, hala. Murag wa naman din na siya masuko nato. Salain na lang higayon nga magigsulti kang Layla, Bimbo. Rexon, katapusan lang nina ko hangyo nimo. Isip higala nimo sa una. Hatagan ako higayon magisulti kang Layla. Makiksulti na lang kung Bimbo, Rexon. Pero, Ingon man siya. Katapusan na lang mo pa na sulti. Magsulti na lang, mi. Sige na, Rexon, pasudla ko. Anhami magsulti si Layla sa sud. Sige na, Rexon. Magsulti na lang, mi, para mahuman na. okay. Mayo kay giblihan nimong git. Musod ko ha. Bimbo, ay lang pagkubot, ha? Padaplen. Ay, koy. Kay ako ng panahon si Bimbo. Ayaw, Sir Dex, oy! Ops! Luy! Sir! Sir, ayaw na lang sa pag-awayos, Bimbo. Magsulti naman, mi. Okay na yun. Wa si gubat ron, ha? Relax lang una ka, Sir Dex, ha? Luy, Digoy. Relax lang. Hipusan ang pala nimo. Magsulti na sila si Layla ug Bimbo sa katapusang higayon. Kinsam kaning nanuktok. Oh, Tita, maayo kay may balik ka, Venus. Wa na kamulaho sa pagsuong nila ni Layla. tuwa na si Bimbo sa inyo. Siya na'y bahala tong Layla, tita. Ha? Maayo kay wa na lang ka manggubot dito. Pasalamat mo nga, napugnan pa namo ni Bimbo ang among kasuko. Kay kunwa pa, ambot lang. Kung unsay mabuhat namo ni Layla. Venus, tawata na lang nga wa na gyud mo si Rexon. Nga dili gyud kamo ang para sa usak-usa. Okay ra gyud na nako, tita. Kung dili pa tao ang nakaingon nga nabugnaw si Rexon nako. Ang dili nako madawat. Kay giilisan ko ni og laing babay. Dong Rexon, nga nung misugot man kaya nga magsulti sila si Layla o Bimbo diha sa duol sa swimming pool. Basik tuk mong nagkalit ni Bimbo si Layla sa swimming pool. Bantayan na lang nato sila, Noy Digoy. Sam? Ato nang bantayan sila. Okay. Kunwa pa ko nimo badlo nga, ambot lang. Napala gina na ako sa Bimbo nga. Palahon magkita na ako ba? Ano na mo ka? Kung sa ka, nanghupa mo ka? Wa man, Noy. Hmm? Bantayan lang yun nato si Bimbo nga dili makapasakit ni Layla. Kana noon si Layla, di sa namadali niya pasakit oy. Kay kamaog ng mga mot. Basta di lang makalitan. Bimbo, kanina raman taga-atubang. Nga sige man lang kag tutok na ako. Muraman sa kong mahilis na madugay na imong tinanawan. Gusto lang ka na kututukan, Layla. Kimingaw lang ko nimo. Ha? Sorry ha. Nakulatahan ako si Rexon. Nadalan ko sa kong kasuko. Nakasabot bang ko ba? Guilty man sa misa mong gibuhat. So, tinuod yun ay nga. Nga uyab na mo si Rexon. Oo. Mao nga. Kalimti na na itong kasal, ha? Bimbo? Mahay lang ko ni Rexon, Layla. Nahiubos ko niya. Ay, kuan. Nahibaw ko nga nahiubos yung kanamo. Manghay na lang kong pasaylo ni mo, ha, Bimbo? Sulti lang ko tinuod, Layla. Nganong nahimo mang kabus si Rexon? Unsa man, nanguyab ba siya ni mo o gipugos ka niya? Ang butoy. Kalit mo lang ang mga hitabo. Ha? O siya buti mo ipasabot? Kalit lang yun pa nga. Nga nahimong kami. Huwag ito na matuyo, ah. Pero, mauni pa ngayon ako pasaylo ni mo. Wa na lang unta ko ni mo sugta. Ha? Dili unta sama ini kasakit nga kung batiyon karon.
Nahibaog yung ka. Unsa ko ka-excited sa itong kasal. Unyan sa kalit lang. Mauna niya ang nahitabo. Nagpakidnap ka na Rickson. Dili man gud siya nagkidnap na ako. Pero iyang... Iyang plano nga ipakidnap ka, mo ba? Oo. Ubos ko na sa pagtugot ni Papa Luisito. Unsa? Nahibaw si Tito Luisito sa pagkidnap ni mo? Oo. Kay nanangid man si Rickson niya. Mao ba? Nananghid gina si Rickson kang Tito Luisito? Maumang ko na no, Bimbo. Labag yun ni mo si Rickson? Oo. Mao ba? Wa na lang unta ka mutando nga magpakasal na, Layla. Wa na lang unta. Bimbo, ayun na lang kasuko, ha? Ayun na lang kayo, boss na ako. Kuan, tagal pa ka makitang babae. Kuan, gwapo good ka. Unya, kwartahan na ka. Ikaw nga ako gusto, Layla. Ug ako na mag-inuntay tag-iya ni mo ba? Pero giilog ka lang na Rickson ako. Bimbo, ayun na lang lagi kayo, boss na mo. Mag-ampo na lang kung maminyo din ka. Di ko magminyo, Layla. Di ko magminyo. Kung dili man gani ikaw nga kong asawa. Ha? Mauniti man eh. Unang higayon nga naingon ko ini mo sa kababae, Layla. Ang sakit. Sakit pa yun kayo. Bimbo. Kay labing suod pa nako ang nahimo kong karibal. Nidi koy, no? Ano sa mas Bimbo? Mihilak naman nun nga nakiksulting Layla. Sakit-sakit man yun ang naitabo niya dong. Kay suod magod mo. Unya nahimo na may noong kamo si Layla. Ikaw sa gidong ba? Kamao sa gyud kang mangilo ko pa nga sa unon, uy. Hilo man oy. Ako ang una. Ha? Usay ikay una. Ay, napangutan na, noy. Basta, bantayan na to silang maayo. Sakit lang kayo ang nahitabo, Layla. Sakit ko kayo. Uy, Bimbo, ayun lang tawang paghilak ko eh. Kay maluoy niya ako ni mo. Layla, mahal na kayo ka. Noong sakitan yung kong ang giilisan ko ni mo, sa labing suod ko pag yung higala. Unsa kahay sunod nga mahitabo o gidapit ko kamo sa pagpaminaw mga ka-DJ, mga ka-listeners no, sa ubang pangsumpay ning sugilanon. Layla Libat, salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.